May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Mga igsuon, sumpay kaayo ang punto sa atong pamalandong gahapon ug karong adlaw, Miyerkules. Basaha gani. Niya na pud tay lahi nga punto sa pamalandong karon mga igsuon. Sanglit ang ebanghelyo naghisgot man sa kaimportante sa interior, sa sulod. Ang atong hisgutan karon kining kaimportante unta sa prayerful silence ba sa sulod nato. Dapat na ana nato. Kaya bininyo mga igsuon ang kalibutan saba. Alingog-ngog. Mao nang daghan mga batan-on karon ma-attract sila sa mga religious groups nga kanang banda, praise and worship. Kay ganahan sila og saba kaysa silence. Na brainwash pagid sila nga kana daw atong holy hour, kana atong mga misa, silence, boring and dragging. No. Mga igsuon, remember, silence is the language of God. You cannot listen to God when you're noisy. Munang na ako'y suggestions mga igsuon. Kanang musimba ta ba? Mas maayon ta musayo ta para naatay gamay nga moment nga maghilom pagpangandam sa misa. Sa sulod sa misa daghan putang moments of silence. Avail of it. Human sa misa naapod tay dapat mugahin ta og panahon pud nga maghilom, dili dayon ta muuli. Then kanang personal prayer pud importante na. Sige tagyaw-yaw panahon nga magampo ta. Why not mulingkod ta, muhilom ta? Mga igsoon, remember, God's answers are heard in silence. Okay? So again, remember, silence is the language of God. You cannot listen to God when you're noisy. God bless.